Quality time daw. Physically mong kauban pero kanunay siya sa iyang cellphone? Mao na tong topic karon sis. So tutok na. Maayong adlaw. Ako si Reg. Ako si Grace. Kini ang podcast nga maghisgot sa pamilya, career, marriage ug sa tanang real life nga istorya. Walay arte, walay filter. Tinuod lang ng mga chika. So paminaw, relax ug maguban-uban ta dinhi sa Chika ta sis. Wow! Grabe na Nakita nakita mo na grabe na ko dili. Mao na gid ang ginatangan sa tanan. Actually Yes. daghan nakaitag mga medyo daghan ko ba tong followers no? Yes. Both dito sa ato ang Mami Reg na CTS o Uh-huh. dito apod sa ato ang official gid na Yes. fanpage which is Chika ta sis. Yes, So, yes, kumusta yes. man yung mga preparasyon, Sis Grace? Wa na ni tulugay. Klaro man sa imong pilo. Mao ba? Og sa imuhang off shoulder. O, very excited kay tanan sa topic nato, no? Kay I'm sure makarelate yun. As in, Ang- tanan jud na. Labi na sa mga married couples. Ayan. Mapababae or lalaki, relate lang kayo sa Oo, nang dapat yun nila ning tutukan. Mm, And excited na kayo, reveal na nato ato ang topic. yes. Ato ang topic para sa ato ang mga love is love Love language. So, unsa gani na sis? Yes, ang love, sis ng love language, di ba sa I think, sa isa na ka-subject sa akong teacher sa una. Actually, subject jud na siya sa mga magtiayon, no? Kay Oo. ang love language magod, it is our expression of Mhm. our love, no? Sa tuang gugma ba kung duha siya. Mhm. Unsa nato siya gi-express sa ato ang mga bana or sa ato ang asawa ug unsa na love language ang gusto nato na madawat gikan sa ilaha. That's right. Ug mao na ang mga tuki-tukion nato for this Yes. month. So, ang love language, medyo lima man ata. So, na ay quality time, na ay words of affirmation, memorize. gifts, Ha? gifts. Ay, gifts. Oh, Okay. na touch. Touch. Oh, and service. Ay, service yanahan ko ato. Pero karon medyo mas mag-focus ta for today sa Yes. quality time. Unsa man yung quality time? Brand man ni sa relo? Di ba duha man to no? Oo, tama. Og, unsa pa to? Words of affirmation. Sunggo na kay ko sa mga English der mas. Lagi. Wapo tong topic ron kay Oo. ka ng mga kipangbati nato din ha, no? Mm. Ato jud nang masubay karong panahon. Ayan. Sabay mga, hala no, i-comment lang inyong mga experience dira Yes. kay ngano man sa ato ang ano pa lang sa mga sa headline pa lang nato murag kabalo na mo sa Yes. 'di ba sa experience ninyo comment dayon and karon pa lang i-share na dayon para daghan ta diri makadungog makakita og makakabalo sa mga ubang kabalo ka mas makakabalo mo ka sa experience sa uban kabalo ka mo survive Yes. 'di ba? No, karon ang Ano siya? panahon, kini na platform, no, ato jud nang gihimo. Kay para madungupod, no, ang ato ang mga gipangbati, no, mga kalain, na dili nato basta-basta gani masulti sa ato ang mga partners, no, kay Correct. naabaya jud mga butang na usahay di nato mabungat kay dili maminaw si Mr. or Mm-mm. si Mrs. So kanina panahon, That's right. no, pwede jud niyo na iagi lang gud maski anonymous lang gud, no, pero obvious gud kay Actually, daghan kaayog ano no to be able to spend quality time dagag ways dagag mga paraan sugod pa lang sa buntag pwede ba ta mag pwede ta mag 333 Yes. Oh, is gani nag 333. gusto niyo may bala no Intriguing lagi dapat kaayo. naa kay naamoy conversation wala siya Yes. cellphone 3 Yes. minute lang na magstorya ka about sa imong Yes. asawa na unsa kailangan ako unsa kailangan ako i-change sa akong attitude Yes. naaba ko sometime in our life sa karon na mga panahon Mm. na hurt ta ka ano ba? Yes. Or unsa kailangan akong baguhon for you ana Yes. and sa iyahan na pod so ano mo Baliktad na Oh, po. baliktad mo. and katong 3-minute pod is the solution sa mga Yes. gwapo discussion mo 3 minute pila ka buok pila ka minutes 9 lang 9 minutes Tama ba to? 3 times 3, 9? pero makapabag-o na sa inyong mood di ba Yes. all throughout sa inyong adlaw ug hantod pag yun di ba Yes. kay usually manggod pag buntag pa lang wala na imong bana nilakaw na dayon to work or
imong asawa nagyaw-yaw na sa baba kay dugay kay kamumat. Yeah. Iya hadlok baya kayo no Mm. kung kana ganing 3 minutes gamay ra jud kaayo na kay nga Mm. pag-abot sa opisina. Uy, Mm. daghan kay mamit, daghan kay makahalubilo imuhang husband ba or imuhang wife dito. Mo na daginuta jud ng gagmay mga Panahon. oras And kahadlok. what's sa quality time manggod is kinahanglan pag mag-spend kag quality time sa imuhang asawa or bana, Yes. quality gyud. Mm. Ihatag sa iya ang quality na dili mag-lead na mag-away na hinuon mo. Yes. Okay, butang na to sa date. Mm. Asa man ta karon, han? Mm. Asa ta karon? Asa ta moadto? Ikaw na mag-decide. Oh, no? Dapat usually sa lalaki manggod naka-plan na ginataan. No, And then dapat baliktad kabalo no. na ka unsay gusto asa natural naging asawa gud mo di ba? So Mm. kabalo na gid ka asa niya gusto. Dili Correct. ka tong murag sa sarili lang nato na unsay gusto natong adtuan basta kauban nato tong asawa quality time na para sa imuha. Dili kay mo nang ginaingon na physically present but mentally absent no kay nga no nag-uban tuod mo pero iba man niya ang kahawak kamay ang cellphone man. Gani no. So Unya magulat ka kung kano sa kaniya istoryahon. Unya kung mayon na kaugkuan correct kana gyud na. kapangit man ana no. Naapoy date na kaning ang hilig manggod sa husband is fishing. Dito Mm. gid mo gidala yung asawa sa fishing na kanang Mao dili gani. niya hilig. So medyo i-consider pod nato ato Yes. ang wife because sometimes no mo ana man gud ang husband na busy na kay ko dapat mo relax pug ko. So dito Mm. ta sa ang pangutan na relax ba yung asawa Mao dito. gani Oo. no. Kay sometimes mo ana man gud ta na ako kailangan jud ako mag-relax kay ikaw baya nun aras balay. Ang naa sa balay is Yes. kasagaran wala bay break, walay break Yes, time. 24 May paning hours. nagatrabaho kay naa pa sila'y 1 hour break. 1 hour break, Unya di ba? napay travel. O Napay kung travel. ang travel nila 2 hours padulong or 1 Mm, hour padulong pabalik 1 hour so 2 hours ang iyahang pahuway. tama Iba no. no. Nya ang misis Misis, nanglaba pa, ang lawa pa, ang utok ikasabag nagluto mata. na. Ano ba no napay Correct. mga bata Pay mga ilisonon. bata. Siya no dagan-dagan jud kay trabaho ang Mm. misis. So kana gyud quality time for each other na Yes. give and take pod. Uy karon na week hilig sa ako ang bana ato Mm. ang adtuan. Ana ba? Oh, Okay ano na pod ba ana. Kay dili man pud mo pwede labayon na ba? mag-fishing mo tibuok 5 hours ang another set na pod. Hago na kay mag-anon may mag ang ganahan biya minsan sa mga misis no okay na kay ang grocery. Pero Yes. para sa ako dili gud kay na quality time Dili kay good. lahi na siya para na sa imong needs. Mm. Hatagan nimog time imong misis pagwapa, 'di ba? Or Mm. mag-pamper. Banan nimo. Pamper. Kay minsan wala mang minsan the husband minsan sometimes not all wala kay patient of waiting, no? Maski mag-grocery no, Oh maski my magpalit og God. sanina, dugayan mo palit uy, dugayan mo kapili uy. Unya, Hala, napagi time na dugay kayo ang misis pero walay napalit. mao na ang problema Walay diha. nakuha. Murag ako to. Ay ko to. Sorry lang. Oo. So kana ba kanang let's give and take ra gyud. Yes, Kay yun na para dili siya susi diha. mag-lead sa away, Mm. dili siya mag-lead sa kanang and then ask always intentional gyud imong pag-ask na next week plano ninyo. Mm. Asa ta nimo gusto next week dili kay kanang naa kay Gusto niya. nagplano na ka sa imong sarili. Yung wa siya kabalo. Kumbaga napakasabalay naglupad na sa eroplano ang imong Mm. imong self. So Nya ikaw lang nagplano, wala ikaw siya kabalo. wala siya kabalo. Oo, kay nga no dili no usahay man gud ang communication jud dapat nahimo siyang kanang sige natawagan na nahimo siyang habitual sa inyo ha dili siya kana ganing ay usahay ra jud may magistorya no nay ginaano na 10 minutes of intentional conversation is better than 10 hours of distracted presence. Correct yun What no. to sis? Uy, English to ba? Hepex Texas. Ano? Oo, Correct mas yun na. maayo jud ng maski ginagmay lang na oras kay naman jud tay mga trabaho no. Mao man na mao jud naglisod pag minyo na ka kay mas taas ang imong oras sa pagpaningkamot kaysa sa inyong time together. And Wala then pag according to the mm, research no pag ang couple nagaspend gyud og quality time yes. naagid sila mao gid na ba di gyud
Dili gid puro trabaho lang gyud Mhm. kay mas naga-last ang relationship, mas healthy ang isa ka Yes. individual at 'Di the ba same na ano ana katong isa to 7-7. 7-7-7, Yeah, 7 days mm. naa gyud may date night. Yes, After 7 days, 'di ba? Ano mo oh, idea ha, mga pana diha. Oh, 'di ba? February hmm, na karon nagsugod na ang Feb. hmm. So alam niyo na, So, na 7 days to ha? every 7 days Oh, gyud na every siya, wala gyud seven nay days. absences. Oh, Oh, di na diri hmm. wala 7 days gyud na siya, and then napod tay 7 months, every 7 months na may mini getaway with the whole family. So planuhon Dili gyud na ninyo. months sis, Ah, weeks pa 'to. Niambak na ka sa months, 7 weeks. weeks. 7 weeks, almost 2 months guys, 7 weeks, Oh, mini getaway. Ayaw siya yes. ibig kay hago gasto. Mini Gani 'no? getaway every 7 weeks, so every almost 2 months man siguro. Oh, Butang natog every 2 months, no? yes. Naamoy mini getaway. And then katong 7 months, Mao na 'tong romantic date with togetherness. your Oh, wife or oh. husband, di Subot ba? pa sabot every 7 months pahita sa jud 7-7-7. og mobantay sa inyong mga anak, no? Mm. Kay dapat na jud mo'y time together sa imuhang husband or sa imuhang wife, no? Mm. Kay para pud murag ano ba, murag kanang refreshing pud na sa inyoha, di Labi ba? na lang kanang Hmm, gusto mag-baby, ana gani ka ng mga hmm, gusto mag-baby kay mao gyud na iyang kinahanglan. Na gyud dapat yes. consistent gyud nga quality Hmm. time. Bitaw sa kumpanya no naay Mm. ginatawag na team building. Mm. Oo, na every quarter na sila'y team building 'no, para ma-assess Mm. unsa 'tong mga nahimo, unsa 'tong mga planuhon 'no, ilahang iplano for like a quarter. Dapat Mm. ingana pud sa mag-asawa 'no, That's kay right. lain na pud anang puro na lang jud kayod sis, uy mao na Mm. ngang ending ana, murag magkadugay mura na lang jud mag-igsuon. Gani, pero basin na po yung moingon dira ba na gastuha pud day ana uy. Dili oy, ang imong date night actually you can have it sa balay. Yes. Ano, mangaon mo meals together with Mm. ano sa ikam. Sugba-sugba. Oh, sugba-sugba, 'di ba? Mm. Lingaw na kaayo na unya. Mm. It doesn't have to be expensive gyud. Oh, Yes. pwede ra gyud kaayo na Be movie. creative. Mag-movie mo. Kay Mm. actually kini jud sa mga inahan jud na be creative 'no in, Mm. kanang putting your family together ba 'no, Mm. kay dili bud pasabot wa kay budget, wala kay Mm. kwarta, dili wala na, "Ay wala mi ana, dili mi makaingani-ingana kay wa may kwarta." Uy, dili uy. Yung Mm. maski noodles lang na, 'di ba sis? Correct. Noodles lang na, tinapa Bulad, basta kay nag-uban mo, you champuradong make that bulad. kanang time na Correct. special for Oh. everyone 'no, tanaw ba mong salida, Mm. kasi mga salida na gusto ninyo. And then tibuok family maghimo ba mog spaghetti? Oo, 'di ba? Kanang Oo. maingana ba special na na siya And sa then kana ato. nga mga time sa quality time ninyo, Hmm. naamo kay quality time na nagtapok mo, pero naamo sa inyong cellphone, asa man ang quality time Yes, ninyo? mga bata nag-tablet, ang partner 'di ba? Unplug gyud, Oh, unplug. Maunang minsan, let's choose minsan na magpabukid, 'no? Dito gamay oo, na wala mali signal. kanang Kay wala oo 'no? kay minsan pag-abot sa atong mga anak nun, "Ay wifi." Pero kung ano, dili nimo afford magpabukid kay layo ra, Mm. tanggalan na lang jud ang saksakanan Oo. sa internet. O kanang ano, intentional gyud, 'no? Intentional jud. Dapat naa jud kay ginatawag na nakaplano ba, Mm. nakaplano tanan para mas special ba, special jud siya para sa tanan 'no, ang mga Mm. bata mapila, "Wow, bonding time, Correct, movie correct. time," mga ingana ba 'no? That's right. Dali ra Hmm, kaayo ang quality time if naa kay focus, if naa kay plan, hmm, and if consistent ka, yes. 'no? Lami kaayo, peaceful Consistency is kaayo. the key. Oo, peaceful kaayo. Hmm. So diri na pud tag quality time man 'to, 'no? Padulong na pud ta sa words of Kani affirmation. important pud kaayo ni ba? Importante pud kay na kay ngano Unsa kay na sis? kanang mga sige itong mga important na mga words na dapat madungog sa matag adlaw 'no, Mm. labi na sa imuhang husband or sa imuhang wife, kanang Mm. word na thank you. Pasalamat pud ka uy 'no, kung kanang sa imuhang mga bana diha na grabeng kayod Mm. 'no, grabeng pagpaningkamot. So imo pong i-appreciate sa matag adlaw, galingan nimo love uy. Correct. Han kuyaw jud nimuhan uy, kinsa pa man day iyahang kuan ana ng mga words of affirmation. Lain pud kay sa That's ka-office right. mate niya, ay So kay unsa ba inig yung 'di ba 'pag correct. mag-meeting gani Mm. unya, "Kuyaw kaayo ba ang presentation sa imong husband?" Unya siyempre mamalakpak tanan, unya naimuana siya, "Kuyawan nimo uy." Unya, "Ha? Unya ikaw na asawa pag-abot didto sa imong bana mo ano, ha na-promote gyud ko."
Nya imong sweldo imuharang posisyon ang nagtaas imong sweldo murag gyapon. Ay, No, naa suga. kay point of view sis, na kay POV. Mm. Diba dapat ano jud, na jud Correct. madawat na words of affirmation imong bana. Maski sa mga asawa no, Good man jud na oy. kanang manglimpyo, o Mm. manglaba, magkuan. 'Di ba pag abot Mm. sa bana moingon pud ang Thank bana, you. galingan nimo uy, salamat kay sa pag-atiman sa balay, sa pag-atiman sa mga bata ana ba. Oo. Dito na malimtan na to na minsan na, Hmm. unsa na po nagibot dili man mo akong sugo sa imo pero di ba imbis Unsa gipilok. man ning sudana? No, grabe na kay kahago, 'di ba? Oo. Ang words of affirmation man good is ana good maka make or break gid siya sa adlaw sa isa ka tawo og maka ano siya sa mood ba sa tibuok pamilya. Yes, no. Oo. Mo na biblikal lagi kay ng Oo. ang pulong importante jud kaayo Tinuod, tinuod. na, no? Kay mo nay makapa-uplift sa atoa or maka-break sa isa ka tao. And kaning words of affirmation anything na ginastorya man gud nato ang tao man gud ana dira niya ma-weigh kung feel valued ba siya or dili. Yes. No, na ba siya value, na ba siya Mm. importance. Oh, kay 'di Mm. ba usahay man gud dili enough ng kanang Thanks for ginapakita nimo, no? Mm. Usahay kailangan jud niya madungog. I love you, Han. Ga, thanks for making dinner. Kailangan sad no, uy Always dili na, kay always na nimo madunggan no. oo, always. 'Di ba no? Lain pud kaayo, pero nalagi uban puro lang sa post no, I love you, Han. Pero sa actual wala, Tinuod. wala po. Yagi lang kapi-kapi no. Dapat madungog Pero jud naapod bayay kaning dili kay siya hawd sa storya, yes. no? Pero pwede ra kay nimo isuwat. Oh, By ano, post it. oh. Hmm. To, tag 24 pesos post it. O, Oh. tipla nimo siya kape, butang nimo mata na, inom nag coffee nimo, I love Love you. you. Di ba lami kay Kasi kanang mga uy na imong kanang adlaw. mga nakay mga gusto isulti na di nimo so aki na lang sulat para nag na mga bayro nun. Mm. Isulat nimo, ha nagutay bayro nun ron, no Mm. ay kaguol, kaya ra na. Oh, And as much as diba? possible, mas gwapo gid na simple lang gyud ang imong message kay Mm. and sincere kay ngano man minsan man good you are like a flower. Maghimo ka sige tag copy paste og mga Mm. poem nya. Dili ka ay wala kay siya from the mas gwapo gid nagikan sa imuha. Yeah, kay nga Mm. no, nadungog niya na sa imo nya ma-realize niya mao pud akong nadungog sa radyo. That's right. Wala Di nagi ba? copy paste ra di. Oo, no nya nakita niya sa ubang post ba? Gani. Nakad. So dapat be consistent pod no kay Yes. gianad di mo siya atong pagpanguyab pa nimo, gianad di mo siya og mga words of affirmation, pero katong naminyo na mo ang iyong naingon na ninyo kay Yes. hello mo. Dapat na jud you treat every day as your last day. Nakoy Treat every day as if ana si treat every day good as if you will die tomorrow or kanang imuhang loved one is Yes. mawa na siya og mamo gid na. Sa akin mo na. Oh. Actually literal na ako'y friend ana ba na Mm. kanang anniversary nila. Mm. O niya pag mata niya sa buntag wala may giandam iyahang bana. So nagluod-luod siya. Ang iyang gihimo, Mm. so ang gihimo sa bana nilakaw. Nangita day siya diskarte. Kay para na ma-surprise niya ang asawa pag uli ba. Ug sa dihang kay nakuryentehan man na. Nakadawat tuod ug tawag ang asawa. Pero ang balita kay namatay na imong bana. Oh no. Kasad ato. Huh? Mga ano na siya, reality gid na siya. Mm. Naanay mga nahitabo na inana. So as much as possible nakauban pa nato atong loved ones Yes. karon. Mm. Atag panahon, Mm. atag give everything the best gyud. Yeah. Ayo i-50-50. Mm. Bring it. Imo gani nang giminyo ano. Give it all. Ayaw nang kanang ay kinilang bitaw iyahang ginahatag sa ako nga love. Mm. Kay reciprocate man gud jud na mag ano gid na pag Correct. oo pag Namo gud ginaingon na ay namo gud ni labi na mga babae no mo jud na ilang giunsa ko nimo pagtratar mao pud na imong madawat mo nga na gani sis. Pero lahi jud sa kaminyo o no magpaubos jud ta. Tanggala jud ng mga pride. Kung gusto kag change in your family, it should always start new. Labi nang makita sa no. mga bata nga simple lang love kay sweet kay imo sa isa't isa. Yeah. Surely na kana imong mga bata inana pud na soon maging loving pud na sila. Kung anaro nimo imuhang bana o kanang tap lang good maski Mm. in the morning, in the evening bago Mm. matulog tap nimo siya no. Murag gagmay little change that will really
kanang tinuod. maghatag og impact sa inyong family. Muna gid That's nga right. love is not about intention usahay, no? Mm, It is about the impact. Kung unsang impact na mm. imong nahatag sa imong family, Bitaw, di unya ba? 'pag kunwari nag-fail siya or na-disappoint ka niya, kay ayaw day pagsyagit, ayaw dayon Hmm. pag-cuss o 'pag mag-imong ingong bad words, ana Mm. gani kay kanang wala ana Dili gani ka kabalo mali ba? nimo ugma wala na siya pero Hmm. namura kag kanang 'di ba imong konsensya jud ka the whole Mm. time sa imong kinabuhi kay unsay gibilin nimo sa iya, unsa kaya ang imong words nga ba? Mao jud nang As usahay ba mo reflect pud ta no na kanang mm, when was the last time na nakapag-istorya jud mi og kanang heart to heart talk, ano ba? hmm, When was the last time na ako siya gihag? that's When right. was the last time I kissed my husband or my wife? Mm, No, when was the last time I prayed for her or him? Kanang mga ingana gani, when was the last time nagihag na ako akong anak, na nag-istorya ko og kanang mahinahon na istorya ba, usahay mm. magud sa pamilya labi sayo sa kabuntagon na, sige nagpangimbita og mga Oo, kanang gani sa magyaw-yaw na dayon 'no, kanang maingana. inviting na sa Mao negativity na dayon, mao na mga bata, mga anak ninyo masundo. wala na kabalo kung kanusa ka nasuko o kanusa ka nalipay kay mao naman jud na ilahang nadungog sa imuha. Correct. Normal na lang magsingka na si mama, mao na jud na iyang tingog. Nakalain. So 'pag dili na ka mosingkad, 'di ba? Wala na sa So ila. ang singka sa iya murag dili na hinon motuo kay Hmm, naanad naman. naanad naman. So kailangan mahinaon, "Nak, suko na ko." Oo, mao na importante pud sa mga bata, they will hear Here. kanang good words from the Mm, parents, labi na ng kanang, "I love you ma," "I love you nak," no, kay ngano, 'pag dili nimo anaro og imong anak og "I love you," mm, madungog nila na sa labi na mga teenagers, mm, madungog nila na sa ilahang kauban or mm, classmate, barkada, no, na babae, opposite sex mm, na, "I love you," mabaguhan sila. No, mo nang dali kay mm. ma-inlove ng mga bata kay ngano, labi nagwala na sa pamilya, wala dili nila ma-express ang love, walay nagagakos sa ila sa matag adlaw 'pag nailaing tawo na mogakos nila. Maski kinsa pa na siya, Correct. nailaing tawo na mo appreciate ug magsige og sulti, "I love you," no, Mm. kanang ma-feel nila ang worth nila ba sa ilang kinabuhi. Didto jud sila. That's right. O kanang we are Hmm. sometimes ba na naay time na maglambing atong anak, Hmm, give them time. yeah. Give them time, labi na busy kay tan unya na, ayaw jud kay Hmm, moabot ang time dili na sila ganahan mogakos sa imo, di na sila kulit-kulit sa imuha and yeah. you will miss that. Yes, Labi nag always kanang kamo na lang moabot ang chase panahon the time. correct, labi nag kamo na lang gyud sa imong mag-asawa, Hmm, 'di ba? 'Di ba? So as correct. much as possible, pag-bank gyud og mga good memories para sa imong pamilya, No, sa kabalo imong ka loved 'no, usahay ones. makaingon jud ko ba na dapat balanse jud Ikaw ko. sis, how do you spend time and unsa sa imong Balance jud is the key pud ana sa imong 'no, kay family? ngano na kay time para sa imong bana, na kay time para sa mga anak nimo, no, Mm, na jud kay time ana na mm, makipag-date ka sa ilaha. You use the word date para to make it really special for mm, them, no? Parehas sa ako ang bunso na jud ko'y every Saturday iya jud na i-memorize, "Mommy, this is our date time," no? Unya ako mm. ang panganay pagka namanggawas mi, "Nak, date tayo na, kain tayo sa ano, cafe," mga ganyan, So no? dapat consistent gyud na sis Consistent 'no? jud, oo, So till now consistent. ginabuhat gyud gyapon? Oo, maski pud sa ako ang husband 'no, naa jud Mm. may kanang moment na kanang mag-uban mi, mag-date sa siguro ta, mangunta sa gawas, ana ba. Really? Kay Ibilin sa mga bata sa mga mother o father 'no? murag kana na stage, murag wala pa mi ana, murag di pa Ay, na mo mao ba? mga bata pa mo gud kay sila. Do naa na may 15 years old 'no, pero As kanilang feeling sis kay mo gwapo ba kay tagmag, lisod, mag-inom sa ug ani. lagi natuk-ang tuda. Uy, among mag ha, bongga. Oo, kanang naa jud mga gusto mo gud na mo na Hmm, ma-cherish jud ang every moment 'no, kay hmm. panahon magbinata na sila, mag-uyab na sila, sis, Bitaw uy, 'no, kay sakit na kung kayo kamo na lang jud duha, yung mukhaon nilang mingaw man talim. uy. 'Pag naa naman din sa inyong Yes. destination ba, mingawa mingawa, love uy or han or Hmm, no, ang ending sige na mag-chat, sige video chat, sige panawag. yes. Mao nang sa mag-asawa pod 'no, Mm, dapat jud
ang inyong time Mm. dili pud ma-clouded sa imong mga obligation sa mga bata. Why? Maabot ang panahon na inyong mga anak ba naabot sila sa kanya-kanyang kinabuhi. Dili pud ka ma-alienate o kalit sa imong husband or sa imong asawa kay wala naman mo time together na so kay puro na mga sa mga bata. Dili pwede nga na. No, naa sila, no, dapat duha mo matuto sa mga bata, dili lang inahan, dili lang pud ang amahan. Mm. Kay para 'pag once na ni-separate na sila, ang Di inyong ba? relasyon walay kabaguhan ba no, same Mm. gihapon mo dili mo murag igsuon. Mm. That's Kadaghanan right. pansin nimo no, Mm. magkatiguang ang mag-asawa ba, mura na ba igsuon kay ang bana na nasa sala matulog, ang asawa Mura nasa na lang silang kwarto. housemate. Unya survival na lang 'no, basta ugma, inig mata Co-parenting na lang. nako, ano gani, lain na pud ano, Gani. So dapat jud na bank jud sa good memories o yes. kanang unforgettable kay nga naman ikaw man gud ang mag-break atong the usual gani nga mga Yes. bad things na happening in the family mao nang magbulag. Hmm. O ikaw gid ang mag-break ato nga chain kay nga naman from generation to generation mao naman ang na-learn sa imong mga anak maupod na ang buhaton nila sa Yes. in time nga naa na sila'y family, Yes. 'di Yeah, ba? the way you manage your family, mao na ang magiging standard pud sa Mm. imong mga anak sa pagpili nila kung sa ilang Correct. partners. This tinuod jud na. Kay in the end yun no mo ana siya unsay pag namatay ta unsay legacy nga ma-leave nato sa atong mga anak, sa atong mga loved ones. Dili man good money, dili man Yes. good kanang yuta na gibili nimo. It will be the good memories. Mm. Unsa ka kamaayong tawo, di ba? Yes. Mao nang ginaingon ba na kanang usahay mag-reflect ka ba no na Mm. kung ako bata-bata pa 'no, mao ba ni ang, proud ba ko na akong ipakita sa akong anak 'no, na Mm. ing-ani ang sundugan na. Yes. And lami kay ang feeling na pag dako nako, I want to be like my father. 'Di ba? Yeah. Sometimes magud dili siya pag dako nako I want to be like katong artista na ilahang ano. Pag Hmm. dako nako I really want to be like my mom. Yes. 'Di ba? Lami kay No, na sa feeling. yes, murag 'di ba mao ba para sa kuha mao na ang biggest na accomplishment nato sa kinabuhi, na ato Mm. ang sariling mga anak, ikaw jud ang ilang gi-imitate ba. Mm. Nung mura ra gud kani sa ministry 'di ba ingon si Mm. Lord na Tinuod. ingon si Paul, "Imitate me as I imitate Christ." Mao na That's sa right. family ba makaanak kasi mong mga anak ba nasunduga ko. Correct. No, as I imitate Christ, ing-ana ba no? Kung 'di ba kung maayo imong gipakita sa imong mga anak, mao pud na ilahang Pero sundugon. ang perfect bonding pod sis no kay ano devotional. Ana, Yes. pag spend time together with me sa Bible at the Mm, same time praise and worship mo na ang ginatunan karon ako sa akong mga anak sa Red ug Violet na yeah. sige kanta-kanta gid og Yes. kanta na mga ano. So as much as possible ano gyud ibutan gyud Yes. sila sa maayong path. Importante kaayo na ang mga bana dinha 'no, mga Mm. amahan dinha, Mm. kamo jud modala sa inyong pamilya diha sa Ginoo. You always Good. start the day offering your family to God. Mao pud sa mga asawa 'no, ikaw jud ang kanang tawag ani matawag na prayer warrior ba sa imong family. Kay ikaw may makakita bawat anggulo, bawat mga pagkinahanglan sa imong pamilya, ikaw ang nakakita. Correct. 'No? So, ang pag-ampo nimo dako kaayong kahimuan Mm. 'no, na maproteksyonan ang imuhang bana sa iyang mga biyahe, sa iyang trabaho, ug sa imong mga anak padulong sa ilang eskwelahan 'no, maingana ba ug good health pod, protection sa ilaha, Mm. 'di ba? Yes, that's right. Ug ampo gid kanunay. Ampo lang jud, Mm. mao jud na There are a lot of ways sa love pinaka language, but the best love language is to first love the Lord. yes. Because mag-follow ra gyud na tanan gyud. Mm, Dili siya wala kay siya naga-matter gyud sa imuhang ang status sa imong kinabuhi, sa imong life, sa imong kwarta ug asa yes, na ba ka. Ang tan-awon gyud ni Lord is kumusta imong heart. Ana yes. gani. Kay mao ba yan na ang mao ba yan ang greatest commandment ni Lord, 'no? Mm. Love the Lord your God, With all your with heart all your heart. Mo na ang and mind. first commandment. Second lang ng love your neighbor as you As love yourself. yourself. Your neighbor is your family. Your Mm. neighbor is your silingan, no? Tinuod. Your neighbor is your office mate, no? Kinsa Mm. pa man mga tao sa Actually imong number 1 gyud si pamilya. Lord, 'di ba? Number 2 na Number si ato one. ang husband or Oh, wife.
Yes, and 3 ang kids. mao nang no, usahay man gud mauna na to ang trabaho, Mm, naasa naman diha ang following God's word, no? Mao mm, nang usahay reminder pud na sa atuan na mm. no, una jud ang sa matag adlaw una jud ang Ginoo, no? Kay He Ginoo. first love us man sis. Nabe Mm, daytay no segue ta natay mm. first love di ay Hey, karong that's right. February 25 no. So Mm, we are inviting all the church leaders, workers no, mm, regardless of denomination or religion wala may pakialaman na ang mm, atoa is ang atoang relasyon diha sa Ginoo that mm, we should no be back no in mm. first loving God. That's So right. don't forget February 25 Yes, no dira sa segue lang Jesus kita gamay Hills, sis. oo. Mm. Jesus Hills na church dira sa Mintal. Yes. So we'll see you there ha. First love. First love siya kay first love ba yung ginato si Jesus, 'di ba? Nya siya Mm. jud ang una nag-love sa ato. Mm. He first loved Mm. us. Yes. Kapo kaayo, this is we'll be talking, we have speakers pud ana nga time no. Si Pastor Rome ug si ano Yes. si Pastor Pastor Ronnie, Pastor Ronnie ug si Pastor Romeo. wow, excited Mm. kayo ta because the topic will be repentance and Forgiveness. forgiveness. Oh, kanay sa topic Very no. timely gid kay Kanang siya. mga naa gani kay mga kaligot-got sa imong mga bana na dili nimo ma-express. Uy, bitbita imong bana kay this is the right time na Mm. ma-reconcile jud mo sa imong bana. Mm. Mga delegates ato mga kauban ana. But on April ha, which is in No. the future pa man gyud, we're very excited kay aduna po mahitabong first love concert na atangan po dapat Yes. nila. Yes, oo. Mm. Lami lami kay na-experience kay daghan kang mga artist na i-invite ana. That's right. Ug lain-laing churches gyud atong mga makauban no. Yes, no. Nagadako na gid ang family sa JCTV no, daghan na tag mga kauban sa lain-lain natong event, Yes. but this is a movement kung diin asa dapat kabalo na gid ta sa ano, body of Yes. Christ no. Yes, Mhm. mo ni ang movement na Mm. walay church na Mm. kanang ginapataas, Mm. walay Pantay pa. denomination na ginapataas, only Jesus. No, Mm. kay we care more about loving God. That's Kay right. He first love us. Okay? Correct. Kalamin sa to ang Exciting. topic next na to na topic kay ang katong uban pa O na uban pa ng mga mga love affirmations. language no So, atong service mm, katong unsa pa to tong touch mm, unsa pa gayud gift, yung isa and gift and gift. service. Grabe Ay, kayo. Dami that's right. kayo ato Oh, mga CTS Day noon sa ato ang ano, care to care to share. share. Oh, sa tong care to No, share Francis don't Grace. forget na naigwapo na verse Mm-mm. na gwapo na tong i-remember every day. James 1:19. Everyone should be quick to listen and slow to speak and slow to anger. No, kay mas abtik ra ba kay ta magsuko-suko niya dili ta kabalo maminaw I just ba. remember sa topic ni ano ni Brother Ken sa church ba na bawal masapot sa 2026. Ano jud kung ma-remind ka ana no, bawal ana. Gano magsapot-sapot mong gudi. Gani, ayaw unhig sapot jud ayon. May pa before bago ka magsapot ay Mm. instead na magsapot-sapot ka magpagwapa ka no katong atuang ano ba. Correct. Oo. Yan ikaw di ko sa landra sa may turil no, Oo. pagpagwapa unsay bay mga kinahanglan ninyo sa inyong hair services ug sa tanang Yes. services na mga pampampering. And speaking of sponsor no, syempre Yes. atong mga outfit aduna dayon tayo sponsor Yes. dira sa L James Boutique located at the second floor sa Gaisano Mall of Ay, Turil. gwapo ka ilang mga sa inyo kay mga unique. Correct, and no? barato lang gid kaayo Barato bisitahan na. sila. No? Dili nimo basta-basta makit-an sa uban ang ilahang mga outfit. No? That's right. Nice kayo ilahang mga outfit, diba sis? Mhm. Mo nang bitaw pod sa mga babae din ha. Importante kaayo that you feel valued. Mm. You take care of yourself pod. Uy, dili pwede nang kanang lusyang kay ta adlaw-adlaw. Sometimes you need to also show up sa imong husband ba. Nay wow factor ba? Oo, tinuod. No? Nagwapa pug kano. Dili Correct, ko na pwede surprise. nang puro na lang buhok bisag asa na nang lupad no. Dapat na po kay wow factor na Mm. naabay day no Mm. sa isa ka week nagwapa pug kay katan-awon para sa imong bana no. That's right. Diba? And naputay CTS lang gihapon no ato ang care to shout out. Yes. Nagpa shout out labi na gud dira sa JCTVWC
nga church. Atong Women of Rubies, hello. Yes. Nagatanaw sila karon. Salamat kaayo sa pag-share. O napabatay gusto mga i-greet. Oh, kanang mga ato ang mga ka-sister diha, mga Mm. ka-brother diha, no? Sa mga kanya-kanya elders na to. trabaho. Mga elders po na to sa Oh, church. mga elders na to. Mm. O katong mga nasa mga trabaho nila, sa mga That's right. opisina nila, no? Naaba ka sa break karon, naka-break ba karon, no? Shout out sa And imuha natay diha. pahabol ha, si Miss Leia Jane Leopoldo ang tag-iya sa El James Boutique. Nagapa-greet Yes, day siya. oo, wow. Hello, ma'am. Oo, shout out po sa Shout inyo. out. O Ayan. katong gusto pa magpa-shout out labi na sa ilahang gusto nila mag-express o kanang appreciation, no? Mm. Message lang kay kami jud mismo mag-mention ana. Correct. I-comment yun dahil si Mama Mary Ann dira sa Canada gatanaw po og si Ate Vicky sa Italy. Wow, uy, pang Yes. worldwide ang kayo. Salamat kayo sa suporta and kuno suportahan jud ang CTS ha, because Yes. we're a growing family jud diri ha. Yes. And tabangi mi og share and like and follow sa among page sa Chika Tasis namong page na nagagrow paghihapon. And syempre pwede pud ninyo i-like to dito sa Chika Tasis na Mommy Reg na account. Ayan, dara Yes. makita no. Don't forget to subscribe. Oo. And sa mga nag-share ani ug sa mga wala pa nakatan-aw no basig kay nanglan nilang tan-awon jud pod man tan-aw ninyo makarelate sila, just share it, share. Yes, kung Continue ra makatabang gyud. na kanila. Oo, actually Mm. bongga gid kay ato ang topic karon no, daghang kay makarelate. Daghan kay makarelate. Yes, and this is just the first time ha, tibuok bulan love language ang ato ang tuki-tukion. So, anya na no? Salamat kaayo mga kachika sa pagpaminaw ug pagtan-aw. Hinaot na amoy nakuha ang mga leksyon ug kalinaw sa inyuhang sa inyuhang kinabuhi. Yes, ayaw kalimot nga wa jud ka naginusara ug di jud ka maginusara, no? Hantod sa sunod dinhi sa Chika Tasis! Thanks for watching. God bless everyone.